ang tinuod nga misa o 100% nga misa mao gyud na ang traditional Tridentine Latin Mass nga kanang pari nga nagatubang sa altar nga mao ng tabernakulo. Sa English bagitawag na sa Blessed Sacrament. Nya daghang masayod ana nga mao ginay tinuod nga misa. Dapat kana gyud siya tahuron or simbahon sa tao, dili ang kanang lamisa. Kay karon naa may binag-o nga misa nga kanang lamisa gihimo na sa mga kadagkuan sa pari nga himong altar o tabernakulo. Ang kanang lamisa ilaha mo yung nagikonsagrahan. Nya ang pari nana diha nagyampungad o nagatubang sa panahon sa misa nga binag-o. Di modo klaro kayo nga ang kanang nanimba anang misaha, ang ilang gisimba o ilang gitahod ang pare ug ang lamisa. Karon unsa may ikasulti sa mga tawo nga nasayod kung unsa gyud ang 100% nga misa ug unsa gyud tinuod nga misa.